Buto gadiin na siya. So guys, naabot naging manok, durang tag-iyas manok ay na. Rabos Rudy, mag-ihaw ta ni. Darang manok. 18. 19. JBZ. Itupad gini sila kay para kumasutipan aw sup-sup des tubig. Kalisod na ning bangag Ang gasa kayo, iyo man sige ana. Kapoy na oy, kanang kapoy sige. Narisay na lang siya kay unsaon man. YouTube channel no. Naami diri nagpaabot mi sa atong manok no. Rhode Island Red maabot ron tanawan ninyo. So guys, naabot naging manok, durang tag-iyas manok ay na. Wow. Mga Rhode Island Red guys, mo ni tag-iya ay. Kung ganahan mo makuha ani niya. Taga Minglanilla ibutang nakos iya Facebook niya diri sa screen ha. Rabos Rudy, mag-ihaw ta ni. Ganay ko right ko dito. Ano ba itiron? Gawas? Kagawas na. Oy, hili na. Darang manok. So guys, nanami diri sa chicken coop na. Darang among gipalit ay. Kay pagkapinan po kag Bisaya ni mamo. Namo ra. 1, Dos, 2, tres, hili. 3, cuatro, 4, 14, 15, 41. ayaw di gara. 39, 50. Invite sila ma'am sa imuhang Facebook page lang, Facebook page. Isa to yung Facebook page gani? JBZ. Oh, JVC no, backyard. Backyard. Naas Minglanilla yung location. So guys, kay mo adto na siya. Salamat paghatod ma'am. Bye. Oh, bye-bye na. So guys, nanami diri ni Boss Rode oh. Makita si Kuya Rode. Nag-anda mi diri PC para hikot ari amo ang manok. Ay, di na si Spider-Man ha. Si Rode ra na sa Santa Cruz na. Nagtaod. Taod na mo oh. Paimnanan, kananan, itupad gini sila kay para kumasutipan aw sup-sup des tubig. Muna gahimo dere guys, si Rode. Tabunan lang sa namo dere ang nest box kay para dili katulga nila. 3 months ug 4 months ni. Among napalit. Manok 50 ra kabok. Nala ilahang gibitay na gitaon ng Boss Rode. Kalisod na ning bangag video na li. Ano na apit? Ano na koy timbang-timbang ya. Tara guys oh. Nagpakaon nami. Narasa. Inangga sa kayo, iyo man sige ana. Uy hala, diri ka. Tara na iya po rate kan oras na lang. Kaon. Kay ang tubo. Bas pagan. Kapoy na oy, kanang kapoy sa biyahe buyon. Gidagan ka lihok na sa. Bona ba? Isa na po. Una roy nagmanit sa ilang tindahan. Buto gadiin na siya.